Hello? Mama. Naman dire. Kada lang. Sa doon. Hello, Ma. Oh. Ha? Dagdaog? Wala eh. May nag-ingunan na. Ito, ano mo eh. Kami rin agad eh, huwag iko'y trabaho gani. Nanambok ko ano eh, di ko trabaho ano eh. Bago kong mata, Ma. Ito, anong sulti, Ma. Butan mo kayo kong asawa. Ikangi ko na to. Pasig patimpla ko kape po niya. Basi makasulit na po media lagi. Ay, tuwa ng mga chismis mo. Kay, di na tinuod. Butan mo kayo siya. Siya kayo nagtrabaho dito tanan. Manghugas, nilig, siya tanan. Sa ito, kung tabangan po na ako. Lagi. Huwag mo ko nang pabadlong dito. Ayaw kuha ng mga marites, Ma. Ay, hindi na tinuod. Malagi. Magtabang-tabang po ko dito. Mangita po trabaho po. Lagi. Sige, Ma. Sige. Papa dia, kumusta? Sige, Ma. Kasi makasuloy na media. Kita po trabaho. Makasuloy na po media. Sige, sige, Ma. Ingat mo dia, Ma. Sige. Ano tawag mo, Mama? Makasulti mo siya, gitawag-tawag ka dali. Ha? Gitawag-tawag ka? Kumusta, lagot? Ha? Nagsumbong-sumbong ka sa iya, ha? Wala eh. Nagsumbong-sumbong ka sa iya, ha? Wala eh. Na. Nagsumbong-sumbong ka mo. Wala eh. Okay. Ano makasulti mo talaga ito, Mama? Wala ko kabalo. Natulog ko na, disturbo ko. Ha, lamig akong tulog. Nanawag yung Mama, maorder na yung gistoryahan. Wala ko naggunit na ng cellphone. Nakailaing gisultian nga, gidagdaog ka na ko dere. Wala eh. Pahasa magpalayo, magkapadoon sa ko. Ang handok man ka. Ayun, magtiwas ko trabaho pa. Manilig ako sa gawas. Gaya no. Ay, pagsumbong-sumbong ha. Hindi lagi. Wala akong nagsumbong. Na, kita ka ni? Wala. Oo. Sa... Stroke ka ron. Sina? Labi itong mga labunon dito. Malaki hugas, di ba? Manong hugas. Wakag mga labunon, labi, baglungan. Ha? Kaya matulog ko balik. Storbo kay si palawag ng Mama. Ay ka ha? Na, basro ka ron.